Yes, Secretary Andanar, maayong hapon. Sa padayon natong pagserbisyo sa publiko, padayon usab ang pag-abli nato sa mga malasakit center sa nasod. Iadtong October 16, formal nang giablihan ang malasakit center sa Cainta, Rizal. Kini ang ika-87th malasakit center sa nasod nga anaa sa Cainta Municipal Hospital sa province of Rizal. Ang inauguration gitambungan sa author sa malasakit law nga si Senator Christopher Kuya Bongo. Uban kang Senator Bongo, mao ang atong Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Kinsa usa sa gitahasan ni Presidente Duterte sa pagbutang sa mga malasakit centers sa nasod. Diri sa Visayas, lain na usab nga Bisaya ang natabangan sa malasakit center sa Tagbilaran City, sa Bohol. Ang 25 years old nga si Odelia Baay, natabangan sa malasakit center, ihang gikinahanglan sa iyang pagpanganak ang cesarean section. Ako po ay na-admit sa Governor Celestino Galvez Memorial Hospital. Dito ako na-admit sa pagpanganak ko. Unang anak niyo po ito, ma'am? Oo, unang anak ko. Salamat sa Malasakit Center na tinulungan niyo po kami sa aming billing sa ospital. At kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makalabas dito dahil wala kaming pirang pambayad. Anong pangalan ng baby, ma'am? Baby mo? Francis Tera Yungod, sir. Francis Jera. Jaira. Jaira. Oo. Ano yung mensahe mo kay Senator Bongo at saka kay President Duterte na matulungan ka ng malasakit sa mga? Ang mensahe ko po kay Senator Bongo at President Duterte ay nagpapasalamat po ako sa inyo na tinulungan niyo po kami sa aming billing sa ospital kasi wala po kaming perang pangbayad dito at kung hindi dahil sa inyo, hindi po kami makalabas dito. Maukadto si Odelia Baay, at taga Katigbian, Buena Vista, Bohol. Usa sa natabangan sa Malasakit Center sa Governor Celestino Galliaras Memorial Hospital sa Tagbilaran City, Bohol. Dili lang si Odelia ang nalipay sa tabang sa Malasakit Center. Ang iyang kapuyo nga si Brian Yungod nagpasalamat og dako sa serbisyo nga gihatag sa gobyerno ihang nibisita ang team sa OPAB sa maong hospital. Gawa sa successful ang unang pagpanganak ni Odelia, healthy ang bata ug wala sila'y gibayran sa iyahang pagpasisarya. Sec Andanar, maukadto ang mga update sa way undang nga pagtabang sa mga malasakit center sa mga Pilipino. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek John G. Gonzales.